Mihulga si Gobernador Gwen Garcia nga mopasaka og mga kaso sa buhatan sa Ombudsman batok sa mga opisyales sa Department of Education kon DepEd dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Kini may kalabutan sa Memorandum No. 156 nga gipirmahan ni DepEd Provincial Superintendent Dr. Marilyn Andales nga nagmando sa mga magtutudlo sa pampublikong tunghaan sa lalawigan nga magpabakuna batok COVID-19 kay kundili mamiligro ang ilang panginabuhian. Kinibisan pa man ang balaod nga RA 11525 o ang COVID-19 Vaccination Act of 2021, tataw kaayong midili paggamit sa bakuna, isip dugang og mandatory nga rekisito alang sa pag-eskwela, trabaho o uban pang transaksyon sa gobyerno. Makaluluoy kay ni. Naay mga maestra dinhi nga magbaktas pa padung sa ilang eskwelahan kay tuas bukid. Iya, ikaw ninyo buhaton, inyo man yung mga kauban. Inyo mga kauban, inyo ninyo aning tratar. Gikasuko pag-ayo sa gobernador nga bisan pa man sa iyang mga polisiya nga may respetar sa katungod sa mga Sugboanon kabahin sa isyu sa bakuna. Ang probinsyal nga buhatan sa DepEd daw wala manungbaling sa iyang posisyon. Matud sa memorandum ni Dr. Andales, makasunod lang ang mga magtutudlo sa tunghaan kung doon na sila'y ikapakita nga pruweba nga sila bakunado sama sa vaccination card. Ang mga walay bakuna nga magtutudlo, i-assign og work from home nga setup. Let me read this, ha? Amazing PSDS. We can use this for constructive dismissal. Work from home is the first option. However, if all learners in school are in face-to-face classes, no work or task can be done at home. That is why the idea is excused absence temporarily. But, i-excused absence ka, kaya di na may constructive work mahimo. But, explain to school head, since no work outputs were done at home, unvaxxed teachers should be given unsatisfactory rating due to no output. If 2 unsatisfactory ratings were met, then unvaxxed teacher shall be dismissed as per CSC rules due to inefficiency in the job. Thanks. That's the threat or intimidation for grave coercion. Sa iyang bahin, si DepEd Regional Director Dr. Salustiano Jimenez, kinsa mitambong sab sa maong pakigpulong, mipasalig sa gobernador nga isolated case lang ang memorandum nga giluwat sa probinsyal nga buhatan sa DepEd tungod kay wala may laing ingon ni ana nga kaso sa ubang division sa probinsya o rehiyon. Misaado sab si Jimenez nga ipaubos og investigasyon ang nahitabo aron kahatagan og tukmang aksyon og solusyon ang apektadong mga magtutudlo. My regional memorandum number 140 series of 2022 is very clear also. Eligible unvaccinated person allowed to report on site. So, which is different possibly with that issue once. Ang maong issue gipaabot sa gobernador ni adtong Lunes, Hunyo 13 sa mga magtutudlo gikan sa laing-laing dapit sa probinsya. Kinsa nahadlok nga kawad-an silang trabaho tungod kay wala sila'y bakuna. Dunay dili mo minus 500 ka mga dili bakunadong magtutudlo nga apektado sa maong polisiya sa DepEd. Uban sa taho ni Juanes Arong. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.